urong miring ranga nimak sabto nga ang sirik katiya La lughanda ka besuangin na aton ngay ha. Porno ko ka dinisiya na pay pera nga nainong mathin. Atunhan tamta ka ranok an pay namunan anhuy ma nakahuy ay ninaanga lughanda ka porno ko anadon pejip nga anhin na niyo. Zoytang brand. Hello. Hi. Good evening. Madam mo? Adam. Hello, sir. Good evening. Karayasan, no? Karayasan. And Munkhad is unity. Yes. Gimana tuh? Saya entrana lumaka ka space din o mga pwede na namatin atun nila bitaba ay Susun apa ya? Saya entrana ini kau siapa? Vamos lá.